Dali, dali. Wala tao. Hoy, sure makaka nga walay nakasunod. Wala lagi nakasunod dali. Wala taong kalibunan, oh. Na, makitaan kita sa imong asawa, mabantay juga sa kuha. Ay kabala ka. Kaya bisan pag masakpan ta, pilion niya punti ka. Tara na, dito sa sunahan ta. Unsa naman ni diri ah? Bullshit pa rin tawhanaan ni. Daan ko palagi. Nagkabit-kabit tara. Mao na yung wa na ganahi mo dulog sa kuha. Kay naa na siya himunga ang lain. Kahit pa jud nga itlog ang gilumluman, sundan ko ni. Kay og masakpan ako ni sakto. Dumugon ko niyang babae. Lah, yati it's parimbok na man niyo. Kisarang po niya yung kauban. Ah, grabe, taga-adlo-adlo, lahi-lahi, magtsika, mga piti, pa jud kayo. Believe na jud ko aning pariba. Humot kayo sa mga tsika, di jud mo kaog dubok, gusto jud mga presko. Mads, unsa man, magtaba na ta? Nganong diri amanta nga kalibunan man ni? Ani, kabalo ka ang uwag na pili. Grabe po ka hani uy. Basi nakarubos ka ha, kay agresibo man kay ka. Ay nakarubosan. Dili kina mo talab ng robos. Drive max ako ah. Ay bantog ra. Aw tara. Hoy, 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 hoy! Asa mo, asa mo? Mads! Ikaw, Mads, no? Katol jud kay ka ba? Wa jud ka nagbag-o. For your information, dili ako ang katol. Imong bana. Oo. Anong damay-damayon mo ko ninyo? Ang uwag wala na pili. O, tanawa ra. Ning angkon ra jud ka? Unsay pasabot nimo? Ako? Ngano mo angkon mangko? Ah, tama na. Babe, tama na. Ay, paglabot-labot ha. Babairo kay kang dako. Mura pug kagwapo. Tinuod jud Mads, dili man na siya gwapo. Mao nang buhi ina. Oy, oy, oy. Para maimo. Oh, kay dili man siya gwapo. Dako lang jud bunal. Han, tama na. Babe, tama na ba? Ano mo si Kaway? Madaot ako kagwapo. Wow. Bagagnaw, mangilugay. Ang ikaw, mao nang biyaan ka kay lusang kay ka. Bahalag lusyang. Basta dili lang mukaon. Ug salin sa iro. Ay, so imo ang giangkon nga iro ka. Han, tama na. Babe, tama na. Nabuang naman sa ako ha. Ingala na dyan ko kagwapo. Wow. Oh, giangkon ako nga iro ko. Kayog mapaakanti ka, marabisan ka, mabuang pug ka. Aw og buang ka, mas buang jud ko. Pusit kiki ka, maluti ka. Babe, Han, tama na. Dili ko gusto nga magkasakit tayo mong duha. Tama na. Mads, ayun na mo pag-away niya. Nara ko para sa inyo ah. Ha? May pagbagikog ka. Ay!